I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Manaway nga kulit ko, labaw pa siya. Okay, ako ang kunon. Naidaghang mga nagpadungog-dungog, pero kutob ra gid sila diha, Dad. Manghupaw ra gid sila, kay dili jud ko mo entertain nila. For what reason? Imo ba lang katungod? Aron ka masuko? Unsa? Wabay ko malimot, Dad. Og dili gid mahitabo nga akong kalimtan ang kanunay nimong gibaod namo nga mientras nag-eskwela pa mi, puy ra gid nang uyab-uyab. Pero andam na ang taga mo dawat ko na imanguyab. Okay, go ahead. Ihatag na ko ang imong kagawasan sa pagdawat ko na gustong mudiga. Oh. Kaya abi pala niya. Ako gid kang gihigpitan nga dili man unta ko nimo amahan. Nangita kag inspirasyon? Dili naman kinahanglan good kay inspired naman ko karon. Mao ba? Sa ato pa, naa ka na gidi ay gitanugan diha. Daddy pa! Saging kay tanugan? Daddy, uy! May uyab na gidi ay ka pero imo lang gitanugan. di mo Wa pa gitago. ko'y uyab. Wa pa ko'y uyab, Dad. Pero naan na ko'y gihigugma. Pero sorry ha, nga akong pangayoon ni mo. Nga ayaw lang sa una pangutana kung kinsa man siya. Kay gusto ko ning isurpresa unya ninyo. Jaw, tungod kay lupi pa nato sumpay og tinai, mao nga wag itay gitago sa sagusa. Tuganay ko tinuod gaw. Nanguyab ka ni Alia? Sus, marisip. Ay! Biis, ay! Bangag sa ilong. Kano sa ka makabantay nga, misikit ko ni Aliyah. Oh, wa man ko magsunod-sunod nimo. Ay! Woohoo! Ingon ini gaw ha? Ani ni? Hmm. Ang Ginoo mo himuon akong saksi. Aron ka mo tuong nga wa gyud taon ko moder. Kabantay ka ng moder? Ya? O kiat-kiat. Wa ko moder, kiat-kiat. Alang, sinagop nimo. Kay giyatagan akong bili ang akong saad nga di gyud ko manguyab ni Aliyah. Pero, nagduda gyud ka. No? O nya, asa man, imong ma-prove nga namaka ko. Taktak ako. Hey! Bisan pagkatingali, gitagan ni mong higayon aron panguyaban si Aliyah. Never nga mo atim ko gaw. Tungod kay dili ko gusto nga sakitan ka. Oy, Bantay ka? Ako ang kunon. Nga na-crush gyud ko. Tinuod na. Na-crush gyud ko tinuoray ni Aliyah. Mao na gaw. Pero dili ko manghilabot niya. Tungod kay nibaw ko. Gabahal ni mo siya. Labaw pa sa usa ka anak. Tita, frustrated ka ba? Nga kung ingon man ni anang pangutanan ni mo. Doon kay taas ko ng higayon nga nakibuwag ka sa imong jowa nga foreigner. Pero hangtod karon pagbakante lang gihapon ang imong kasing-kasing. O sa man, nagbasol ba ka sa imong pagpakibuwag niya? Sa imong paminaw, tita, okay naman to si Harry, di ba? No. Doon ay akong kuwang siyang pagkatao. Karon pa na ko matugkad. Nga si Del ang akong gikinahanglan. Og dili si Harry. Del? Sa ngayon sa daddy ni Alia? Kay siya magyubitaw ang Del nga akong gipasabot. Ha? Siya. Gadiha na gid unta sa akong kinabuhi. Pero akong giusikan tungod sa akong kabuang. Tungod sa kataas sa akong garbo. Pero unya, dali ra kayong miabot ang gapa. Maong niya, napuga ang akong utok sa paghuna-huna og maayo kung unsaon ako pag-win back sa iyang simpatiya diri nako. Ilabi na siyang gugma. So, angay ba kong maingon nga naamong na ikaw tungod di mo?
ikaw ang nagkaingon nga kilikay ni Sir Jill ako siya niya. I don't know. Mo tingali na. Animaw siya tungkol kay imo siyang gipulihan. Pangutanaw niya siya kung hatagan mo higayon sa kapalaran nga magkita pag-usab. Sugtaon niya siya. Pero hain juga sila sa. O, doon na kagi access nga to na tita. Ay, kung ina nga, di mo siya matulturan. Ako na siyang hatagan og higayon nga mingawon nako. Ha? Para thrilling. Hey, tita. Kailangan ka trailing sa. Pero tita, please, tabagi ko tita be, para malukit ako si Aliyah. Tinagin ko maantos akong kamingaw ni Aliyah, tita. Dad, nasuko ka na ako? Oh, ngano nasuko man? Sakpan ba ti ka ha? Sige kag pasigpat na ako. Mao ba? Anyag pasigpat nimo di ay. Nasuko na. Ngano man, hait pa kog tinanawan? Dili hinoon. Nya? Nadisturbo pa na ako ang imong una-una. Tuhos akong giingon nga doon na nakahinigugma. Aliyah, kung di ka pasalig lang nimo nako nga taro ng tao nga gipahinungdan nimo sa imong pagmahal. Ignunti ka nga swerte ka. The best gift na siya nga ihatag sa Ginoo nako kung ako siyang maangkon, Dad. So, you are in love. Nakat o nagiday ka. Yes, Dad. Ngadto naman. Ngadtong unang higayon nga una ko siya nakita. And it's called love at first sight, Dad. Do you believe in love at first sight, Dad? Usahay. I guess the lucky guy is Harvey, right? Ay katawa eh. Kadili komedya ang ato pangutana. Hindi katawa ko kay... To tell you honestly, Dad, dili man ako type si Harvey. Sakit man akong isulti no, pero moingon yun ko nga kanang klasiya sa pagkatao ni Harvey. Dili gid na siya makatandog nako. Bisag kanus bisan mag-unsa pa siya, di gid na siya makapasar nako. Ayaw na pagsulti yun ana. Kay anytime posible ra nga mausab na. Ang imong pag-ila niya. No. Dili gid na mahitabo kay ang tanan akong pagmahal ako nang gibubo sa tao nga akong giingon ni mo, Dad. He is the love of my life. Frustrated? Nagbata pa di ka? Ambot. Ganang wa pa man gyud ko makatuhog. Bisag yun sa kong piyong nga ako mga mata. Pero wa yun. Naglabad na lang nga kung maong migawas ko. Aron ani lang unta una pagpaabot sa kondo ka. Not knowing, yadi asa day ka, ni akasintinhin nga og murag ka nang nagpahungaw sa kasakit sa dugan. Og, uy! Waang na. Kugang ko ng imong, imong yatubang na, baso og bino lagi na. Nganom ko na. Milagro na. Dili gid pwede nga giganahan lag inom og gamay para magdukasad. Ana lang, way laing rason. Unsa pa man lang hinungdan? Ikaw lagi makatubag na gaw. Mara gani hinungdan. Nagpaduka lang. Kung mao na, ato ng birahan. Saman, birahan ta na. Ato ng hutdon og inom para sigurado kitang mahinanok dayon. Anyway, ingon man ka nga, anhil na gito na ta sa Cebu, mintras tanto. Anhil na ta, libot-libot in dapita. So, okay rag, may hubog tingalita. Okay ra na. Aron ka mahilom, sige sugdi dayon aron ta mahuman. Love of my life. Unsa na, uy, so baka nga wag kagilaing choice nga, yung mga ibalik-balik patukar ng love of my life. Baguhan siguro. O sa may nagpaluyuan ng kantahado. Sa mga gaw? Ay paminaw na lang god. Ako nagpalag. Ay, gaw. Nga ni. Aksul sapi dila ang dong kainom na.
Kumusta naman ka si Pauline ka, no? Isag maunsa pa tong bayhana. Dili gid magsakit ng akong tiyan. Kay bullshit siya sa akong kinabuhi. Pero sa laing bahin, dapat lang sad ko nga magpasalamat kay sa iyang gibuhat na buka nga akong mga mata sa kamatuoran. Nga dili dahil siya nga akong gikinahanglan. Ha? At first, awin ako siya na gyud. Pero sa diyang iya kong gipakauwawan, gipakatawan, diha kalit ko nga nakamatgon kung unsa na ko kahungog nga misakay sa iyang laang. Nagpasalamat kong dako sa Ginoo sa iyang pagluwas na ako. Gikan sa labing bugat paunta na akong krus nga pasaanon kung nadayon pang among kasal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!